Nahigugma ko sa sundalo nga dunay asawa. Itago na lang ko sa pangalang L. 20 years old na ko. Kini akong problema, kay do naman gud ko'y nahimong customer nga usa ka sundalo. Niadtong panahon na nagtrabaho ko sa usa ka mall. DJ Sam, gwapo kaayo siya. Cute, ug taas og ilong ug puti pa jud. Usa ko ka cashier sa mall, DJ Sam. Ug sa ako nang gikaingon, akong na customer usa siya ka sundalo. Itago na lang nato siya sa pangalang Ivan. 28 anyos siya. Natingala jud ko DJ Sam kay nangayo man siya sa akong cellphone number. Matud pa niya, crush daw kaayo ko niya. Kay kada palit jud daw niya didto sa mall, sa ako agin na siya magpa-counter. Pero wa ko kabantay niya DJ Sam. Kay siguro sa sobra kadaghan sa customer, daghan kay tao ato nga time, maong wa ko kabantay niya. Wapuhan jud kay ko sa iyaha DJ Sam. Ugay na love at first sight man ko sa iyaha lagi, kay hasta man jud niyang gwapuha. Ihatag na ako nga akong number sa iyaha. Pag out na ako sa trabaho na ini message na ako. Nag-expect jud ko DJ Sam nga si Ivan jud to. Ug wa jud ko na mali, siya gyud di ai. Sukad ato nagsige na mag-text. Sunduon ako niya gikan sa work ug niana pa gyud siya nga kung naa ako'y lakwon i-text lang daw nako siya. Siya daw ang maghatod nako para safe daw ko. Kanang panahon na dili pa mi uyab. Ikaduha pa lang kaadlaw gikan sa among pagkaila. Oga akong gituman ang iyahang gusto, DJ Sam. Siya ang nahimo na akong service driver ug natingala ko DJ nga kumpletihan ako siya, dili man niya dawaton. Kay matud pa niya, ang akong ipliti sa iyaha, ako na lang idugang sa akong allowance. Gikiligpod ko, DJ Sam. Ug human sa usa ka buwan, gihagad ko niya og date. So kay close naman mi ni sugot pud ko. Bantog di ay gihagad ko niya og date DJ Sam kay manguyab da siya nako. Wa pud nako siya gisugot dayon. Kay lagi wa pa man ko makaila sa iyaha. Natingala ko DJ Sam, nganong sa text message lang man miga contact. Mao to after 1 month, gihagad naman pud ko niya og date. Ako lagi siyang gipangutana kung nganong sa text message laman miga contact. Wa ba di ay siya FB? Gitubag ko niya DJ Sam nga dili daw siya hilig og sokmed. Toxic lagi daw kaayo. Murag ginaraan ba nga tao? Mao to ning tuo pud ko DJ Sam. Human akong pangutana, nanguyab na pud siya sa ako agbalik. Ug ako pud siyang gisugot. Kay lagi, crush man kaayo nako siya. Sukad sa mong pagkauyab ba DJ Sam sa ginamig date, kada rest day gyud nako na. After 2 months sa among relasyon, nang hangyo na siyag sex nako. Nisugot pud ko. Kada sex namo DJ Sam sa lodge gyud ko niya dadon. Twice a month may mag-sex. Kay usahay busy man pud siya sa iyang trabaho. After 7 months sa among relasyon, close na gyud kaayo mi sa usag-usa. Gaukay nako sa iyang bag, kay gapanguha ko sa iyang perfume. Unya na ay kausa DJ Sam, nag-sleep over siya sa ako ang boarding house kay gikan siya field ato nga time. Nabati jud nako kaayo ang iyang kakapoy. Pag abot niya sa boarding house nako, nakatug naman dayon siya. So ako pod, yabulan ako siya tapos gihilot-hilot hangtod nga himbing na kaayo ang iyang tulog. After 1 minute, natingala ko DJ Sam kay sige na mag-ring ang iyang cellphone. Gikuha nako sa iyahang bag ang cellphone ug ako ang gitubag. Abi magud nako DJ Sam nga iyaharang barkada ang nanawag. Kay lagi close na pud ko sa iyang mga barkada kay iya naman kong ginada didto sa ilaha. Nag-expect jud ko DJ Sam nga isa lang sa iyang mga barkada kay ang nakabutang didto pare man. So pagtubag na ako DJ Sam, babae ang nitingog. Sigig hello daddy. Wa pud ko nitingog. Akong na-feel ato DJ Sam nangurog ko og kahilakon. Sige jud og hello daddy. Gimingaw na daw ang bata sa iyaha. O gusto daw makipagstorya. Dali-dali gipalong na ako DJ Sam ang cellphone ug akong gipukaw ang akong uyab. Giingnan day nako siya DJ Sam nga nitawag ang iyang asawa ug nakuratan kaayo siya kay nganong nakahibaw daw ko. Ako siyang giingnan nga akong gitubag ang tawag pero wa ko mitingog. Sige siyang pangayog sorry nako. Unyaan na pa siya dili pa daw sila kasal adtong bayhana.
Dili po daw siya gusto magbulag mi kay dili daw niya kaya. Love daw kaayo ko niya. Maunang naglibog ko until now, DJ Sam, kung unsa bay angay na kong buhaton. Dili man jud pud nako kayang biyaan si Ivan. Kay love pud kaayo nako siya. Unta DJ Sam, mabasa ni nimo ug matambagan ko sa imong mga followers. Ug unsa bay angay na kong buhaton karon. Basahon ko na isa-isa sa comment section. Unta, dili ko ninyo i-bash or i-judge kay biktima pod ko. Ug sa tinuod lang, abigid na kog ulitaw pa siya. Palihog lang. Imong follower, L.